D.I.Y with Cecil segment, mga kapuso, magkat-on kita mag-prosthetics makeup nga haom karong Halloween. Diin ang mga materyales nga atong gamiton, makita lang sud sa atong mga panimay. Kini ang ipaambit kanato sa usa ka talented nga si Buana nga motudlo kanato mag-do-it-yourself Halloween makeup. Mga kapuso, nagkaduol na jud ang Halloween and of course, duol na sab ang mga Christmas na mga events na mga nahanglan na unya mo og mga themed costumes para sa mga team parties. Busa, sa ato ang do-it-yourself karon, makauban nato si Miss Zuri Vidal nga maayo kaayo mohimo og mga prosthetics and costume makeup. Hi, Zari! Hi! Hello mga kapuso! Zar, usa to ang himuon today? Maghimutag ka ng homemade prosthetic makeup. Actually, makita na nila to sa house. Mga materials na mga petroleum jelly, na ay flour or harina na sa tawag na to. And then, napoy kuan. Kaning non-toxic nga kanang glue, which is pwede na ito gamiton na dali ra kayo. Easy ra jud kay ni siya na kuan. Steps for prosthetic makeup. Ang atong gamitong materyales, makita lang sa atong mga panimay. Gapas, tissue, petroleum jelly, red na food coloring, harina, cup and spoon, ug non-toxic glue. Mogamit usab kita og makeup sama sa concealer ug eyeshadow. Una, isagol ang petroleum jelly ug harina hangtod nga makuha ang saktong consistency. Human niini, ipahid na kini sa kamot, dayon sugda na ang proseso sa sculpting. Kini ang paghimo og ilusyon sa nagkadugo nga samad. Ang sculpting niya kay importante ni siya ma'am sa kuan man ni ang actually ang challenging part sa kuan pagkuan ng prosthetic kay imo mo ni kuan i-balance out sa kuan ang kuan ba level sa imo skin kay or else mailhan gid mo okay gid kayo mas may maganan more siya real food ba. Sa sculpting, pahiran kini og concealer nga haom sa skin color. Mogamit usab kita og eyeshadow. Og para mas believable ang knife wound, magbutang kita og red eyeshadow. Og syempre, pahiran og red coloring alang sa bloody effect. Sakit kita down! Samtang, laing proseso nga gitudlo ni Zari mao ang paggamit og glue og cotton. This time, samad nga daw nakamrasan sa usa ka mananap ang himuon ni Zari. And tada! Kini na ang prosthetics makeup nga pwede kaayo ninyong i-do-it-yourself mga kapuso. Sayon lang kaayo kini og tipid sa budget usab kaya naara sa panimay ang mga materyales nga kinahanglan. Ug tuod man si Zuri Vidal o mas nailhang Zari usa ka talented Cebuano gayud. Nakuha niya ang iyang talento sa painting sa iyang amahan, ang Subuanong artist nga si Mariano Vidal. Og ang canvas ni Zari, mao ang iyang kaugalingon. Diin mausab-usab ang iyang hulagway pinaagi sa cosplaying nga mooy gikahiligan ni Zari. Siya mismo ang tighimo og tig-outer sa iyang mga costumes, sa mga props, ug sa iyang makeup. Mao nga gusto niyang ipaambit sa tanan nga mamahimong mag-do-it-yourself sa costumes ug sa makeup. Ug wala lang dinhi matapos ang talento ni Zari. Gawa sa iyang artistic talent, nailhan usab siya sa iyang singing talent. Di ba sa tamahadlok? Amazing!